Hi everyone, this is Snake Princess and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So for this video guys, kay mag-vlog ko karon guys kay kuan guys, gikan ko mi ato og tubigon kay nanguan ng ano ko ng grocery ko kay manglaba ko karon kay wala Wala ya may Zonrox nga pang decolor ang kanang ang kalakasada nga kanang available man nang dito ko gikan sa kanang tubigon na nagpalit ra ko og kanang mga sabon og pang limpyo po sa kanang balik. Mo ni ako ang mga gipamali sa video ko. Ay sa kuan sa today ko napalit ko og sudan para sa kong gagalingon og kang Trisha walay labot si Kikim kay o man sa kwarta. Na ang kani guys kay kanang pangkapira pad nako ni amo ang konsumo namon ning duha ni Cyril. Ako day. Dili kay wala may kwarta. Amo ara ning duha guys na kami ray mukaon ani. Walay lapos si Kikim sa papa kay wa man sa mga kwarta. Ako ra kay mukaon ani. Ana ang kanipod mga duha ka kape mo to siya guys guting-gutingon pa to nako. Guys maggunting na ko ani ako mga gipang grocery guys para maano ni nako maglastar ni nako. Ako lang di siya ang usa-usahon og kanang gunting kay para plastar na siya na dili wala na siya ay kanang dili na puti ba. Man ako og kanang gunting ani guys aning twins nga kuan kanang kape o na kani man akong gipon na gusto na conditioner pero gamay ra ko gikuan nga conditioner guys kay gamay ra ko kwarta. Kini si guys ako rin pangipuson kay para din hilabtan kay ako rin magamit ani kay kumas kay yung balaya dag mga robot di mo pala silang di magpalit og ilang kaugaling wasag magsalik sa kuha. Kay total guys ug na koy kwarta guys matag wasal po ko nila. Muna ako guys, kung na ko mga gamit. Magtaguan dyan na ako kay ako na yung gamit ana. A few inches later. So guys, maglaban ako karon guys. Ako sa ning buslota ni gamay kay maglaban ako. Suda man eh. Gabayon ang kuan kay para di sayang kini. So, ready na ako guys, maglaban ako. Muna ako ang ginabuhat diri sa among balay guys. So guys, maglaban ako karon guys. Dili ko manguan guys, manglaba. Tara diri ako ang mga sanina guys, dari ko manglabas ako ang kwarto niya. Muna ako ang planggana na gihabuan ako ang mga gamit ni Cyril na diri sa sawg. So guys, start ako og paglaban guys. So guys, daghan ako kanang nalaba guys, dala dire ako ang nalabahan na medyo gamay na lang. Kita para makakita sila. Na maon na lang niya ako ang labananan guys. So maora guys. So guys, naman ako pang laba guys. Kanang kuan na siya, kanang wat na ko. Na ito maasa ani kay ihay na nako siya. So daghan jud kay kung kanang laburon jud or guys kaya tulog dito siya mga semana sa mga kapin kada sa semana manggod ko mo ano ko maglaba. So laba na guys. A few inches later. Kaso na nga ako ang mga tagna diri guys ako ang dito ang ginabuhan. So no pinaugan na akong pinaugan na gid ako ng bukas ko. Kaya naugan na. Ay So guys, muna akong sudan nga gipalit ito siya. So ako sa nang gipa-smell niya, smell. Smell.
Lami, delicious, lami. Smell, smell, smell. Smell, oh, matang. Mami, salamat sa pagkaon, mami. Ha. Salamat kayo, mami. So guys, ato na silang pag ano pamiluon. Mo ni siya ang kanang ginabuhat ako permitted diri sa amo kung dili ko busy sa nilang Roy guys ko nga nasa Korea kay ganapa man sa ko di ari good magud nga magtambay pa so maura wala akong ginabuhat diri kung wako yun. So guys, naman ako og pamilyo. So thank you so much for watching and sana mag-enjoy kayo sa vlog na ito and sana palagi na akong susuportahan guys. So ilabi na ko sa kuwang mga live guys, mga auntie ko check out di ay nilang Anne-Marie Villar. Usaban para ako mga auntie sila nga. Sila ko sila ang atin ng Chicorada o silang Angelica Rolana. And thank you so much for watching everyone. Bye, this is Princess.